Palanggaa ang imong pamilya kay mauna siya ang muunong sa imo. Dili ang imong mga barkada o ang imong mga friends. Tungod kay majority kasagara kanang mga friends, kanang mga barkada, kanang mga kaila, maayo lang na sila kung okay ka. Oo, kung okay ka, wala kay problema. Kay kanang mga barkada, mga friends, kasagara gid na nila, although not at all times manangingin kog kasagara. Kaya naman gid po yung mga friends nga muunong, pero kasagara yun. Maayo lang gina sila for good times, pero pag abot sa bad times mga wala na sila. Kabalo mo nga not because bad sila. Ang mga tao manggod namagod po na sila kaugalingon nga struggle. Na po na sila kaugalingon nga survival. So dili na nila makaya nga sila mismo ga struggle, ga survive po silang kaugalingon unya mutabang pa sila sa usa ka tawo nga ga survival pod. So muna nga kanang mga friends nato, mga higala, mayon lang nila sila for the good times. Pero kanang imong pamilya, mga ginikanan, igsuon, mga anak, labi na imong asawa, imong bana, kana sila mao gina sila ang muunong sa imuha even for the bad times. Busa tagaan gina nimo silang panahon. Dili gyud pwede nga kanang ibaylo nimo sila sa barkada or sa mga higala or sa mga friends sa panahon nga day off nimo or weekend, wala kay trabaho, imbes nga didto ka mo adto sa imong mga barkada, sa imong mga friends, didto na ibuhos sa imong pamilya, sa imong mga mahal sa kinabuhi. Kay mao gina sila ang tinuod nga nag-care, nagmahal, nagmalasakit sa imo.